Pwede ta mo back out. Dili na, di ba? I-schedule na ako niya sa akong kalendaryo. Ay, kanig yung adlawan ni. Gana, may tabo na to. Ikaw. Kulbaan mapug ko eh. Ako pud gani, nakulbaan pud gani ko. Kabalo ba kang first time papud na ako ni? Unsa? Oo. First time papud na ako. Virgin ka? Ryan? Sige ko. Imposible na. Pila na maedad nimo nya virgin pa ka? Palpal rin kita ni balaan ako. So, unsaon man ni? Ay naman yuta din ni. Manulod daw, dili. Sige. Cancel na lang siguro, kamurag dili man kasigurado, Tara, sulod na ta. Gahi na ako, Hala ka nindot man daw, Dream. Mo din ginaingon nila nga lodge, no? Tinuod ko din, no? Wala dyan ay kusina. Wag gud ay kusina. Hubuon na lang. Ha? Hubuon. Maghubo ka? Ako, maghubo pod ko? Palungon na lang natong suga. Ayaw. Kay first time para ba nato ni Kuya? Para makita yun nato ko. Unsa dyan mga naong anatong kuan? Ay, pandami. Ready na ka? Ready na lang. Alam nga, manana ta diri sa sulod. Sige na, buwan na na. Sige. Ayun ako na. Ayun nag-agtog. CR. Gihubo na ako. Sige ka na. Nagkaubo ko. Manghugas ako sa CR. Ayaw na. Ryan! Ay, first time ang puday niya, Abi ba na ako ganang siya mo dala? Sige lang, mag-ubo na ako. Ubo na ako niya akong... Ay, wala mo na ako'y panty, Mag-ubo na po ko. Kanigyo ubo na ako akong bra, akong panty, akong... Ay, dugayan, Ryan. Ay, Ryan! Daliin na! Dugayan din mo sa CR. Uy, nagunsa mo ka dito. Akong gilugod. Kinsa may mahigda na to? Wala mo ko kapalon sa una Kadali lang Ikaw na higda. May higda ko? Oo, ikaw yung nauna. Sige na. Nakita na ako sa porn site. Di nga din niya lalaki. Dali higda sa... Muluhod ko kay... akong tilapan ng imong... Pakaw. Tilapi mong pakaw. Imong pakaw? Ang kwanong sa kining... Ang imong sang... Kining itlog. Ikaw ba? Imong itlog sa... Sige. Gigilo ka. Kana. Ngiluha Kana tilapan ako Ay, saba. Ay, mas madungog ta sa pikas. Sige. Sakit. Nasangit si mong bris ba? Sige, nanggod ka. Wala lagi ka nangilo. Wala ka nangilo, oy. Ay, nakalimot manggod ko. Oy, tanaw, nakatilap na lang ko sa imong kuan. Sige, tilapan ako niya. Di ba? Oo, unsa? Unsa man, unsay sunod ani? Yakan sa taka, yakan taka. Ingani magud to, yakan taka. Bibi, kinahanglan mululipap ka. Ako pod. Tilapi pod ko. Ano na mag-ikaw ray tilapan. Tilapi pod ko. Kana higda ko. Bibi. Kana. Grabe, bagaan na pod aning bagnot na makaini. Sige na, diretso. Ay na nagtilap. Sige na. Sige na, okay ba ni? Okay ba ni? Mag-beatbox naman ka din, ha? Sabo, Ryan. Isulod na siguro kay... Gilok, basa naman kaayo, Isulod. Pwede na ni? Isulod na kay Sapdos na kaayo kung pasun. Hulbuta, sabi ka sakit man. Sakit man, oy. Dili. Dayo lang isulod, oy. Sakit man daw sa sugod. Pero, maukir ni... Ryan! Sakit? Ryan! Undangon na lang nako. Ayaw, isulod lang. Okay lang. Talbot-talbotan lang. Talbotan ako. Sige.
Ah!